Oh, unsa naman po i-expect? Ayun, ang pag-expect diya na po lagi og bisig unsa. Naata karon diri sa kabukiran kay mangwa na po tagulay. Basta magpait gani mindset dayon ba? Di na magsigkar ni isda kay mahal king mga kilo niya walay trabaho perting paita. So karon guys, nanata diri karon sa hacienda oh. Hacienda ni sa akong lola. Hacienda ni sa akong papa na maisa niya ako kay hawan. Pero sa kwartong damgo. Kaya nga akong papa ug akong lola nagdako gid taon nga naara si Kuko ang yuta. Sa Kuko ra gid ang yuta og sa kaang. So ayun guys, nato diri karon mga na kamunggay sa luyot. Sarog di mapuy-an og kanang bitin atong tiyan ana. Lain na pag-expect og kanang isda. Pangitag way nga makakuha gulay. Pangitag way. Ha? Pangwa. So ayun na guys, naabot na gid mi diri sa sapa and then wala na gid ko naka-video pagwa na mo kamunggay. Uy kay lagi oy kanang dango king dalan daghan kay kog palot niya nagtiniel waya mino tawa mong tiil grabe grabe jud among tiil karon guys ay nya naglisod kog video kay ngano no lapok kaayo nya tawa kong kauban o tanaw ma masa lagi na siya suda sa dalan. So maunang wala na ako nakakuha clip or naka-video sa pagkuha sa kamunggay. So mauna ni among nakuwang gulay guys. Kamunggay dara kamunggay mao ni. So gibutang pa na mo among kamunggay diri no kay among mga kauban mao pa man kuha nga kahoy sa among kauban mga pa siya kahoy dito dapita naa pa siya dito sa ibabaw na wag kang kahoy kauban akong pag-umangkon. So dila lang na nya kung sa pud diri net naapod tay ko andiri unsa man diri abri pakita na to mina pala naapod tay ko andiri guys putas bayabas. So wala na akong nag-video dito gay na kay kanang kuan na jud kayo ay lapok kaayo diri yun. Wala na ako nag-video dito guys kay lapok lagi kaayo nya. Kamunggay ra dito nya wala mga saluyot. So mao po ni mga bayabas guys ganito dito. Mao po ni mga bayabas taang bayabas Gumitinit. Dagko ka ng bayabas guys. Dagko kaayo. Okay tanda. Patay ko. Tamis ka nga. Yato lang hot dun kay upload. Tuwa na ko. Hot ka. And then again guys, pag ato lang mo dito sa ibabaw, naang tag-iya ba sa gulay nga amo ang pangayuanan ng kamunggay niya hatag og syagod nga maayo gud kay itong taon no kay butan jud kay siya basta na mga tawo musulod sa iyang mga sang lutihan siyang umahan tagaan jud na niya gulay and then gitagaan mi kamunggay niya wala jud siya kahoy kay dito mo nang wa mi kakuwag kahoy niya aside sa kamunggay ipakwa pa mi nagbayabas niya gipabaunan pag gid mi niya guys butan jud kay siya guys gipabaunan mi niya og pamaunan mi niya og isa ka sipi nga saging adi na siya isa ka sipi sa daghan kay ni siya mao ni ang saging. So shout out dia sa imo Ate Miluno. I hope nga tagaan pagdagag blessing sa Ginoo kay inignaapog kay makuha og makutlo sa imong mga tinanom timilon imo mang yung i-share. So salamat jud guys sa isa ka sipi nga imong gihatag nga kuan pwede pa ni siya namo pahinggon kay di pa kay siya hinog dako jud king pasalamat namo tingin gitagaan min mo saging nya hinog pa jud kaayo lami kaayo. Salamat kay Timilon nya padayon sa imong kabuutan nya kuan ba ka nang I hope na apay sunod. Salamat nya karon kay kuan pa man ni upload pa pag abot sa balay bahin na mo ni kay upat pa mino isa na ko kapaling nga babae si China og si Anet kuan na mo bahin na mo ni siya kung pila ni kasipi pila 1 2, 3, 4, 5 man kasipi. So ako'y magparaya ihatag na ko ni nilang hinog kaayo kani mga hinog ihatag na ko ang Anit nya kani pong isa ka hinog ihatag na ko ang Jinjin nya sa akong pag-umangkon sa ako kani akong hilaw-hilaw kay ibitay pa man namo ni dire sa abuhan nya hantod nga mahinog nga hinahinayon nang namugkaon di ba? So ayun na guys no manghimasa sa ta kay di lalim atong naagaan dito wala kay ko ka video tungod sa kuan sa kalapok nya slide kaayo ay maya lang mahilimpi-limpihan po na itong kuol. So kaling sapa diri guys made by nature gini diri limpyo kayo kawae may mga tao sa ibabaw nung kanang kuan na puyo limpyo kayo sila gikan to sa ibabaw ng ahoy. Actually basa na siya ka naulanan man pero og mainitan na gamay makuan na mauga wanay kahoy dito ibilin sa nato ni diri mga to sa ubos mangita tara
No, lami jud kay isa kag ibabaw basta dili ting init. Napad yun balon. Ting init niya ing aning panahon ba dili kay ingon niya kanang Balon diri. init na medyo dagom-dagom siya pero ay ulan ing ani mo lami kay isa kag ibabaw mga gulay niya mga hoy. So kayon guys, gamay pa man kisla nakuha dito kahoy mga to sa mi sa ubos kay mangita bintog kahoy niya. Napoy kakao man mi. By the way guys, mao din imong balon sa una diri. Diri ang labanan niya ditong imnanan. Nya every week yun naman ang ginluan niya karon na may mga gripo ang mga tao wala na ni diri na atiman pero ma-burn out guys maatimanan magyapon ni diri kaya mo man ning kuan diri hiluan so tara na ato tagubos mga tagkahoy dito Maputlan ni guys. Diri. guys maghanap tayo ng kakao wala lang nga sila ng kahoy kita nangita tag kakao diri daghan kay kakao diri ay dagko kayo tamis pa jud Gino wa pa ka nang magkahoy pang wa na kahoy sir kag uban nya imong kahoy pati pang gamaya mangitag kahoy dira ang madaghan. Mangitag kahoy di ba? Wa pa'y kakao. Ay, hilaw pa yung kakao nila dito guys. Wala pang kakao dito ay. Wala pang kakao dito guys. Maghanap ako ng kakao kasi yung kakao nila dito matamis. Ayun. May isa pero paano ko yan kukunin? Sobrang taas. Tabi. Yan yung ano yat. Guys, sinasabi namin kapag nandito kami sa mga ano. Sa mga medyo hindi matataong lugar. Ay tabi po. Ay, hindi siya talaga siya makukuha guys kasi sobrang taas guys and then wala kaming sungki taas lagi kayo di siya makuha. So ayun guys, pupunta kami doon guys, maghanap muna kami ng kahoy. Ay dili siya yun. Talagang kahoy? Wala ho. So ayun na guys, wala na talagang kahoy guys, inanod talaga ng baha. Kaya uuwi na kami and then we're so thankful dahil meron na kaming malunggay at saka binigyan pa kami ng ano ng saging na Auntie Melon. Salamat Ate Melon. It's good sa kusang kaagi diri guys no. Diri mi sa una mang laban ni mama guys oh. Dira. Nya kanay laging magtaligsik si mama gahi ang kag ulo good. Sige siya panglaban niya. Sige ulan ko ingon ko nga tara na mama huli na ta. Hala sige gyapon siya glaba. Sus naabitaw na ni butok sa ibabaw no. Nya ingon man siya tanawa dito dong. Sus karon pagtan-aw nako dito sa ibabaw. Perti naman ang nakuha sa baha. Ulo naman sa baha. So karon akong mama narato na pinadagan nandito niya gibiyaan ang among mga sinina diri nga among gikuan gilabhan. So ako po nga masiyangan sa sinina akong gidali ko kay layo pa man gyud ang baha dito pa man sa unahan oh. Nya kami diri man minang laba. So akong gidali kuha ang sinina mga kuan planggana nya akong gipadaplin. So ang naanon lagi guys mga sabon na mo kay nagkalat man among sabon nya amo pong mga kabo nang ano jud. Nya pagkat kani biyang baha no ang ulo bigid dako ana nya ang tumoy mura nagmahinay. So pagkatao to hinay. So karon gipangita na mo ang among mga kuan, mga shampoo ug kabo. Wa na gyud mo nakit-an ang anod na. Kay ugwa pa ko. Nagdadali kuha atong masina pati mga sinina, mga anod. So maunang diring dapita no kay bisig na mi karigripo memorable gyapon ni diring dapita oy. Kay diri mi nagdako oh. Diri mi nagdako nga anguan, manglabag yun no. May manglaba sa una niya. Karon ang mga tao nagkahilas naman. Nanay gripo di naman kabalo mudong og kuan. Balon. Magkaroon na nalag mo brand out og maputlan. Tas mga hagad kay may mga naong. So karon nagpasalamat yun mi kay manguli na mi nya. Gamay pagkakahoy ra day. Gamay ra kahoy day. Sa dahil lang daw iyang kahoy kay kuan man pud na iyang gigamit silin. Mo gamit ra man na siya og kanang kuan mahot na nagshilin. So ayun na guys, uwi na kami guys. And then yun muna lang sa vlog na ito guys, yun lang muna kasi wala na tayong ano, iba. Antay-antay lang sa bagong vlog. So again, this is has been Jessica Noy and together with the squad. And thank you for watching. So ayun na guys, sa kuan abot ko sa balay nila Jenny. Amo ang bahin niya mong saging kay amo na yung blasting na timilon niya gata mo. Bahin-bahin mo na ginan mo. Si Ate Milon. Ako ba nagigikon? Ako nagigikon ang pakuwi ko guys. Lah, tayo sa ulo ko. Hinog na na.
Bayin na naman guys ha. Walang way labis, walang kulang para walang walang magdamag. Ito pa na sa iyo. Ano ito natin milong Wajay ka ito na puron na. Persipi. Mo ni ang persipi. Mo ni ang persipi oh. Sa motor. Second sipi. Ay, dili na isa di ay. Dili na. Mo ni ikaduhang sipi. May sige. Mo ni ang second sipi guys. Hila pag gray oy, kailangan pag siya pahinugon. May bigkit yun. Abot ba? Kisa rin nagkanta di ade ay. Bahino naman ang sipi guys. Tama, o patay na dali ah. Lang ba yung isa? Magtaylaw. Kumana ang hilaw day oh. Tulo pa mali na rin. Upat na ito magbahili mo. Ano na hinuon? Ayan mo. Sige, kanina ang maawan. Sige ka kayo. Dito ka ito randa. Ano na ba yun? Kayo ka. Tagaay sa anit bayan mo. Ay, tagaan pang rin mo. Isa lang ako ah. Muro na ako ah. Ninyahan mo na ako ba? Tagay ka ba? Ulit, ulit. Imo na lang yun dahil. Di ba mo rin makaunay kay upload pa mani. Diba? So ayun na guys. Gatag na nila sa ako ang walay o kabubuton ha. Kaya amay pahinugon. So gibahin-bahin na mo na may upat ka sipi. So mo na magibahin-bahin. Salamat Ate Milon. At rami.